Ginoo, pasaylo mo ako. Ako yan. Sa ministry karon, daghan ang nakasinati og kaluya sa ilang pag-alagad. Ang unang gugma nga kiniadto mainit ug puno sa kalipay, karon medyo nawala na. Tingali tungod sa mga pag-atiman niini nga kinabuhi sa kabalaka o kakapoy, daghan ang nalimot sa ilang gugma sa Ginoo. Ang kakuyaw diha sa makuyaw nga panahon, kay daghan ang nagatuo nga sila makauban sa pagbalik sa Ginoo. Apan sa hinanali, wa damha, sila di ay nabilin sa panahon sa pagsakdaw. Usa ka adlaw, samtang naa sa kadalanan ang mga magsasangyaw, Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus ra ang kaluwasan, maghinulsulta ug mamalik ta kaniya. nakahinagbo sila og mga batanon ug ila silang gisangyawan. Mayong buntag, mga brad, sis. Dawaton ba ninyo si Ginoong Hesus sa inyo ang kinabuhi? Oo, dawato na mo. Human sila nagdawat, sila na naglalom diha sa pagsabot sa ilang gisudlan hangtod nga nasabtan nila ang bahin sa bautismo. Ug tungod kay nasabtan nila ang ilang nadawat, ila kining gikinabuhi ug naapil sa mga buhaton. Sila giuhaw ug nagapangita sa kamatuoran diha kang Kristo. Mayong buntag, sis. May Mayong buntag. buntag. Ako dahil si Pastor Brian o ako ang isuon. Sa Ginoo dahil sa inyong mga kinabuhi nga mas gitagaan Ginoo pagtagad na aron nga magisgot ka sa pulong sa Dios. Tod, aso dito sa kauban. Busy lagi kay sama. Galing ka malo. Ano ba mong igsoon nga sadyang ayo sa kalag na maghinusol, libuan nga mga manulunda ang magmaya sa langit? Di ay, pastor. Mas maayo gid nga magkita ka karong Domingo. Pastor, una sa mi. Humaniana, mitambong sila sa simbahan aron makadungog og dugang bahin sa pulong sa Dios. Wala si. Murag mo na nilang simbahan, no? Kaya itong sulta. Ay, ala ka mo itong ginayon ni pastor? Ay, welcome kayo mo din eh. Sulod mo. Salamat sa Ginoo. Dayon mo. So, dayon mo. Ayaw mo kauna. Usa ka niya sa Ginoo. So inani gid ka bililhon mga kaigsunan nga naa ta sa panagkatapok ug sa paghisgot sa pulong sa Dios. Ato ding i-welcome ang atong igsuon ni Baliyog Pindog Brad sis. Atong pakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Tungod kay nasayod sila nga ang kamatuoran naa diha kang Kristo, nagapadayon sila sa pag-alagad sa Dios. Nagapabilin sila ug karon nagapadayon sa pagtubo diha kang Kristo. Kauban sa mga igsuon diha kang Kristo, nagapadayon sila sa pagtukod og lig-on ug maayong relasyon nga nagatabang sa usag-usa labi na sa pagtuo.
silaming tubo ug nagamit kay diha sa mga buluhaton. Nagigana ang pulong sa Ginoo sumala sa akong nabasa niya sa Mateo 5:16 na dapat mudalag kita sa kalibutan. Kay isip kita nga mga nakaduli sa Ginoo dapat mahimutang ginain ug makita sa ato ang nahita. Sa John 1:1, in the beginning was the Word, in the Word was with God, and the Word was God. Kuingon diya sa John 1:14 nga ang pulong na himong imunod mao na si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Apan sa dili malikayan nga sitwasyon, niabot ang kaluya. Apan bisan pa man moabot ang atong mga kaluyahon, nasayod kita nga ang Dios mao ang atong malig-on nga kuta ug siya magatabang kanato. Sa katapusan, diyan niyo na ako matagusa sa pagpanindog. Lampo ta. Niya usab ang mga alagad sa Dios nga padayon nagaatiman sa mga karnero nga gisangon kanila. Doon sis, asa to day si Sinsin? Alam, wala lagi yung kabalo pastor na kay kadna na magud meeting place pero tingalong kay wala siya sa Ginoo sa lang dari. Ano ba? Ang pagpadayon sa dagan maong angin nato nga buhaton sa bisan unsa man nga panahon sa atong kinabuhi. Ingon man nga buhaton usab nato ang atong bahin ug dili hikalimtan nga hapit na ang pagbalik sa atong Ginoo. Siya naluya apan ang kauhaw anaa kaniya. Busa, may desisyon siya sa pagbalik diya sa tubangan sa Ginoo. Padayon gid nato ipabilin ang atong gugma sa pagpangalagad gid sa Ginoo sa mapag-ingon sa pulong sa Ginoo dito sa Revelation nga apan ako na ay batok kaninyo kay gibiyaan ninyo ang nahaunang gugma. Kanyo na ako matagusan sa pagparindog ug mag-ingon sa ayta. Yes, I love you with the love of the Lord. Sin. Salamat kay sa Ginoo nga naa ka. Nalipay jud kay ko nga naa ka karon. Gani matod pa sa atong adunggan kaganina nga dili gid nato pakyason ang mga kagayunan kun dili nga pahimuslan nato sa pagdasig sa matag usab. Og gidasig ta kasi nga digid ta ngay pagluya-luya. Gani ana puno sa Ginoo nga dili nato biyaan ang atong Ginoo nahauna nga magana kaniya. Gani sama pa sa giingon ni Pastor Brian nga dapat magwaalamon gyud ta kay hapit na mobalik ang Ginoo. Salamat kayo sa pagdasig. Hey, karong Sunday tapos na si Bata ba na ni Silitan? Sige, maayo. Salamat sa Ginoo. Sa hinahinay, naluya ang iyang pagtuo ug ang iyang pagmahal kang Kristo. Gikan sa bugat nga konbeksyon, karon anana sa pagkatiga. Ang unod na patuyangan o gani kung unsa ang atong hatagan og dako nga panahon mao gayud ang modaog ug matuman. Ang Dios maluluyon apan siya matarong sa tanan niya nga hukom.
ang tanang sala aduna gyud igo masuhol. Sa kasagara, kita nagahuna-una nga ang pag-abot sa Ginoo halayo pa. Apan moabot kayo dang adlaw sa pagbalik sa Ginoo nga wala gyud nato paabuta. Niadto nga takna, daghan kanila nga bisan naa sulod sa simbahan wala gihapon nakauban. Ug daghan kanila nga wala sa panagkatigom nga managbasol gayud kay ulahin na ang tanan. Ginoo, pasaylo na ako. Ayaw ko biyahe. Busa mga igsoon ko, tagay o pagtakad ang Dios nga nagapanawag.